Hello, learners! Kumusta? How are you today? I hope all of you are doing fine. Today, we are going to have another video lesson for English 10 Quarter 2, Module 8, Lesson 2. Sumpay ni siya sa atong video sa Module 8 nga Lesson 1. We are going to tackle detecting bias and prejudice in a text. I am Teacher Rem, your English teacher from Pundasan National High School. I hope that through this video, mas sayon ang atong pagsabot sa atong mga leksyon sa English. Ready na ba ang inyong mga ballpens o mga modules? Great! Very good! So, let's begin our lesson for today. Let's begin with a review of our previous lesson for Module 8, Lesson 1, Getting the Author's Purpose. We have learned that there are 3 ways on how to get the author's purpose. It is by examining the title. I-check nato ang title kung unsa ang buot ipasabot ni author. And then, we read the text and we examine atong i-analyze kung unsa ang message sa text. And we are also going to analyze the tone. The tone or ang approach na gigamit sa writer sa pagsulat sa iyahang text. So those are the 3 ways on getting the author's purpose. Today we have 2 objectives. First, detect bias and prejudice in a text. And second, express bias by writing a persuasive essay. Kanang persuasive essay mauna ang inyong performance task for the second quarter. So let's begin. Detect bias and prejudice in a text. Naani siya makita sa inyong English 10, Quarter 2, Module 8, Lesson 2. Ready na ba para mag-learn unsa ang bias o prejudice in a text? Very good. Let's begin with the question, what is bias? Unsa nang word nga bias? Kasagara class, madunggan nato ni sa atong mga friends, madunggan nato ni nga word sa TV, sa conversations, sa atong mga parents, o sa uban nga mga tao nga biased. But what is the meaning of bias? Bias means partiality for or prejudice against someone, something, or some ideas. When we say partiality for or a prejudice, pasabot anak class, aduna tay pabor, naay gipaboran. So kung naay gipaboran, naapoy napihig. Mauna ang meaning sa word nga bias sa atong dialect which is Bisaya. So let's have these examples para mas malawom ang atong pagsabot kung unsa ang meaning sa word nga bias. Example, which makes the best pet? Aha ani sa duha ang best nga pet, pinakamaayo nga alaga. Cats or dogs? Okay, pataas kamot, kinsa ang ganahan sa cats? Apil ko, taas kamot. O kinsa pud sa inyo ang mahilig sa dogs? Taas kamot. O, apil pug ko, taas pug ko kamot because I have cats and dogs at home. So kung unsa ang inyong gipili, whether cats or dogs, mauna siya class ang inyong bias, mauna ang inyong choice, mao ang inyong gipaboran. Another question. Which is the best K-pop group? Dani sa ila ang para sa inyo pinakamaayo mo-perform nga K-pop group. Blackpink or BTS? Ahada ng duha ang inyong mas ganahan. So kung unsa ang inyong answer sa first na question, whether cats or dogs, o ang inyong answer po sa second question, whether Blackpink or BTS, or wala ka amoy giganahan ana sa mga choices, that is your bias. Mao na ang imong choice. Mao ang imong gipaboran. Now, how about the word prejudice? What is prejudice?
Prejudice means an adverse opinion formed without just grounds or before sufficient knowledge. Prejudice, adverse opinion, ang atong opinion, ang atong pagtuo about sa usa ka butang without just grounds, nga walay insakto nga basihan or before sufficient knowledge, or wala tay insakto nga kahibalo dana nga butang pero naaghatag ta sa atong opinion, muna ang gitawag nga prejudice. Example, some people claim that teachers are very lucky to receive their monthly salary even though they are not actually teaching the learners in the new normal landscape. Ang uban tao nag-ingon nga swerte, hayahay ang mga teachers nga magdawat sa ilang binulan nga sweldo. Bahala og wala sila nagtudlo sa mga bata karon sa panahon sa new normal. Agree ba mo ana or disagree? Another example, all private schools offer the best education to the learners. Tanan nga private school naghatag og pinakamaayo nga kalidad sa edukasyon para sa mga estudyante. Now, kani nga mga sentences class, naghatag ni sila class og prejudice kay nag-express sila og opinion bahala og walay insakto nga basihan ug walay insakto nga kahibalo sa background, whether kung tinuod ba or dili, but they are just giving the opinions. Kani class ang example sa prejudice. So if you notice, ang bias ug ang prejudice related because bias means na ay gipaboran ug na ay gipihig. While prejudice maghatag og opinion or statement nga walay insakto nga kahibalo or background knowledge ug wala po'y insakto nga basihan kung tinuod ba or dili. So, I hope nasabtan ninyo ang meaning sa bias ug sa prejudice. So, we have this shampoo TV commercial script from the commercial of Pantene Pro V. So, let's watch the video and then let's analyze whether the text is biased or not. It's a shame that there still is that double standard. Sayang daw ako, because I'm a single mother. If a guy gets a girl pregnant, he's a stud, right? But if a girl gets pregnant, malandi siya. When the news spread of my pregnancy, people were like, sayang, she was at the top of her game. People immediately would make up stories about me or assume that I'm malande or a woman of the world. Was I unfairly judged? Yes. But then, did it stop me? No. Did it make me stronger? Yes. And will it keep me going? Hell yes. Labels are a challenge. To me, it was challenge accepted. I wanted to show people that no matter what happens to you, it should never stop you from being successful. In the end, I've got to do whatever I wanted to do. And as an actress, I've never been happier. Being a single mom, it's really empowering because there's more purpose. And nothing's greater than a mother's love. I'm blessed. Sayang? I don't think so. Can you whip it? Because I did. Okay, so you have just watched the video of the TV commercial of Pantene shampoo. Now, here is the text for the TV commercial. Atong basahon tanan. Dungan taog basa. Ready? Okay, basahon na ato class with feelings. Okay, let's start. Shame that there is still double standard. Sayang daw ako because I am a single mother. If a guy gets a girl pregnant, he's right and it's natural. But if a girl gets pregnant, malandi siya. When the news spread of my pregnancy, people say, she's on top of her game. People make stories like she's malandi or a woman of the world.
Was I unfairly judged? Yes, but then did it stop me? No, but does it make me stronger? Yes. Label is a challenge I accepted. I want to show people that no matter what happens to you, it should never stop you from being successful. As an actress, I've never been happiest. And being a single mom and parent gives me purpose. Sayang, I don't think so. Can you whip it? 'Cause I did. Mauni ang mga lines sa TV shampoo commercial ni Denise Laurel for Pantene Pro-V shampoo. Does the text in the commercial show bias? Bias ba, class? Ang text? Bias ba ang commercial? Now, before we answer the question kung bias ba ang text, let's have a discussion first of the 7 types of biases. We have invisibility. What you don't see makes a lasting impression. Stereotyping, shortcuts to bigotry. Imbalance and selectivity, a tale half told. Unreality, rose-colored glasses. Fragmentation and isolation, the parts are less than the whole. Cosmetic bias, shiny covers. Linguistic bias, words count. We are going to discuss this one by one ug aduna pud tay mga example aron mas dali na tumasabtan unsa ang 7 ka klase sa biases. I hope andam na ang inyong mga notebook o ang inyong mga ballpen uban sa inyong module para kamulot ang magtanaw sa video, maka-take down mo og notes para later during the review para sa inyong performance task, dali ra kaayo ninyo balikan ang inyong mga notes. So ready na ba? Are your notes and ballpens ready? Great, very good. First on the list is invisibility. Say the word with me, atong isulti ang word together. Invisibility. Okay, great. The most fundamental and oldest form of bias in instructional materials is the complete or relative exclusion of a group. Ang invisibility ang pinaka karaan na nga type sa bias nga makita sa instructional materials. So that instructional materials, buot pasabot, mga libro, ang mga text nga nasa internet, ang mga advertisements nga naa sa TV, sa radio, o sa print ad. With an attempt for inclusion after 1960, many of today's textbooks are improved, but far from perfect. So, nag-attempt nga wala na'y invisibility nga mahitabo sa instructional materials after 1960. However, daghan gihapon mga textbooks ug other instructional materials nga nag-observe gihapon ani nga type sa bias which is invisibility. So we have these examples. Women, those with disabilities, gays, and homosexuals continue to be missing from many of today's texts. So example, ang mga kababaihan, ang atong mga kapwa-tao nga naay mga apan sa ilang lawas o sa ilang panghuna-huna, gays and homosexuals, ang members sa LGBTQ community, continue to be missing from many of today's text. Wala sila kaayo class na emphasize ang ilang presence sa mga reading materials o mga advertisements karon. Another example is the Hello Billy commercial of PLDT on 2001. Let me emphasize class ha nga ang mga videos nga atong tan-awon karon are coming from YouTube. Naa gibutang na ko uban sa video ang link para matagaan og credit ang owner sa videos. Okay, let's watch Hello Billy commercial of PLDT on 2001. Hello, Billy. Uy, Joey! Panay yung tawag mo ah. Umuwi ka ba talaga? Oo, pare.
sasabihin ako sa'yo. Ano? Best man ka sa kasal namin ni Gracia. Joey? Joey? Okay, the second type of bias is stereotyping. Everybody say the word with me, stereotyping. Perhaps the most familiar form of bias is the stereotype. Mauni siya ang pinaka-common nga form sa bias, which assigns a rigid set of characteristics to all members of a group nga naghatag og specific nga mga characteristics sa tanan mga miyembro sa usa ka grupo. While stereotypes can be positive, na ay mga instances nga positive ang stereotypes, but more often they are negative. Dili maayo ang impact aning stereotyping. So examples: men portrayed as assertive and successful to their jobs, but rarely discussed as husbands or fathers. Kasagara sa mga print ads, sa mga TV commercials, sa radio commercials, even sa atong mga text nga mabasa, ang mga lalaki giportray, gipakita nga mga successful sa ilang mga trabaho. Pero dili kayo ka-emphasize ang ilang role as husbands, as bana, or fathers, or as amahan. O kasagara class, women as caregivers. Ang women kasagara atong mabasa na ara sa balay. Ang uban mga movies nagportray nga ang women ulirang ina, mga inahan nga mag-amping, mag-alaga sa mga anak ug sa bana sa balay. Okay, that's an example of stereotyping. Another example of stereotyping is the Vava Vroom Real Man promo commercial of Colt 45 on 2010. Kani nga commercial nga atong tan-awon karon giband ni siya. Wala ni siya gitugutan nga ipasalida sa mga TV tungod sa iyang content. Now, let me remind you class ha, ang purpose nga tan-aw nato ni nga video, bahala og giband siya para matagaan mo og concrete nga example sa stereotyping. Please, atong tagaan og respeto ang video nga atong makita. Ha? Dili ni siya bastos. This is a portrayal of an example of stereotyping. Ready na mo tan-aw sa video? Okay, here is the video. Real men cry at the luck of winning a free weekend with Christine Reyes in the Colt 45 Vava Vroom Real Man Pro. Only one real lucky Colt 45 drinker gets a weekend getaway with Christine Reyes in the Colt 45 Vava Vroom Real Man promo. The next type of bias is what we call imbalance and selectivity. Everybody say the words with me. Imbalance and selectivity. Curriculum may perpetuate bias by presenting only one interpretation of an issue, situation, or group of people. Common gihapon ni siya class na type of bias wherein ang usa ka interpretasyon sa usa ka panghitabo, issue or grupo sa mga tao, isa ra ka side or one-sided lang ang pagka-explain. Such accounts simplify and distort complex issues by omitting different perspectives. Kani nga mga example sa bias, iyahang gidistort, iyang gidaot ang complex nga issue kay wala niya gipakita ang tanan sides sa issue. Specifically, ang tinuod nga side sa issue. Examples: literature is drawn primarily from Western male authors. Kasagaran sa mga literature nga mabasa nato sa atong mga textbooks are from Western male authors o kasagara mga male. Seldom rata makabasa og mga text nga Filipino authors or other authors from other countries of the world. Then we will have two videos to watch. First video is mother-in-law commercial of Boysin Paint.
Nagpakita ni siya class og imbalance og selectivity because gi-emphasize nga ang mga mother-in-laws are very strict with their son-in-laws. Ug ang isa dayon nato ka commercial tan-awon, the boyfriend-girlfriend commercial by McDonald's on 2011. This is very controversial kay nag-react ani ang church ug nag-react pud ani ang mga tao kay giban ni siya nga commercial. Wala ni siya gipakita, gitangtang ni siya class sa mga TV stations. Okay, let's watch the videos. Nora, anak! Asan ka ba? Eh, yung walang kwentang pangit na mong asawa. Ruben! Ruben! Ilabas mo ang anak ko! Namalagi ka na ba? Nagsaing! Hay naku, Ruben! Naghugas ka ng mga... Aha! Ruben! Tatago ka pa, ha? Ang labada! Yung basura! Itapon mo! Lalangawin dito! Ka! Hindi mo man lang ako maalok ng juice. Girlfriend mo na ba ako? Ayoko nga. Di pa ako ready. Ha? Demanding ang mga girlfriend. Gusto ganito, gusto ganyan. Ewan. Gusto ko lang naman ng McDo fries eh. Talaga? McDonald's Everyday McSavers. 25 pesos lang. Another form of bias is unreality. Say the word with me, unreality. Many researchers have noted the tendency of instructional materials to gloss over unpleasant facts and events in our history. From the term unreality, dili tinuod, gidistort, gichange, gibag-o ang mga events sa atong history, labi na katong mga parts nga dili kaayo nindot. So example, the notion that technology will solve persistent social problems. Labi na karon klase new normal. Permanente na tumadunggan nga ang technology ang makasulbad sa atong mga problema, especially sa new normal education. It is an example of unreality because dili sa tanang panahon nga ang technology ang tubag. Because dili tanan mga estudyante o learners adunay access sa technology. Another example is the Lapu-Lapu commercial by EQ Diapers on 2013. And check mo mata mo commercial of RC Cola. Atong tan-awon ang duha ka video sa advertisements. And as you watch, please analyze nganong kanang duha ka examples sa commercials nagpakita og unreality. Ready na ba? Okay, let's watch the videos. Lapu-Lapu, bilang patunay ng pagkakaibigan, overnight diaper, alay ni Magellan. Mahal na asawa, bago magtiwala, regalo ay tingnan. Kung ang diaper ganyan, di tatagal ng isang tulog yan. Kaloror! Para sa anak natin, EQ Plus lang. May super absorbent core na di basta napupuno. Sa presyong abot kaya, tunay na mag-alaga. Hindi ka tunay na kaibigan, Magellan. Magtutuos tayo sa maktan! Okay ka lang? I can't do this anymore. I quit. Ha? Anong ibig mo sabihin? 5 taon na tayo magkakasama, oh. Yeah, pero never ko naman naramdaman na I'm really part of the group. Different from you guys. Ha? You'll never understand. Never understand what? Aya.
We understand. Another type of bias is what we call fragmentation and isolation. Say the words with me: fragmentation and isolation. Fragmentation emerges when a group is physically or visually isolated in the text. So adunay mga grupo nga gi-exclude, wala gid sila apila sa usa ka text. Often, racial and ethnic group members ang atong mga kauban sa society nga apil sa mga racial or ethnic groups are depicted as interacting only with persons like themselves, isolated from other cultural communities. Example, non-dominant groups as peripheral members of society. Kabantay mo class sa mga news nga atong makita sa TV nga adunay discrimination sa mga Asians o sa mga Black Americans nga nagpuyo sa Amerika. Diri pod sa atoang lugar sa Pilipinas, in reality, naapoy discrimination sa atong mga ethnic groups. So that's an example of fragmentation and isolation. Another is this commercial entitled Preso of Boysin Acrytex Paint. Kaya mga piniriso class ang atong mga kaigsuunan nga aduna sa prisuhan, ato silang dili kay nato na sila makita as important parts or members of the society. So makita nato sa video kung giunsa pag-depict ang fragmentation and isolation. Let's watch the video. Boysin Acrytex, the paint that lasts a lifetime. Almost. Alright, next is cosmetic bias. Everybody say the words, cosmetic bias. So, ang word na cosmetic, ma-relate nato siya class sa makeup, sa pampagwapa. Kanang mga ipanghapla sa atong mga dagway para ma-enhance ang atong mga beauty. Muna ang atong ma-connect nga meaning sa word nga cosmetic. But cosmetic bias means a different thing. A text is bias-free. Ang text, walay bias. But beyond the attractive covers, photos, or posters, bias persists. So example, a science textbook that features a glossy pull-out of female scientists but includes precious little narrative of the scientific contributions of women. So example na ay science nga book, nasa iyang cover, mga babae nga scientist, pero kung tan-aw nimo class ang sulod sa libro, gamay ra kaayo nga parts dito ang naghatag og emphasis sa mga babae nga scientist ug ang ilang natabang sa science world. Then, let's have two commercials nga example sa cosmetic bias. We have a baptism commercial of BioLink and another commercial of the same brand, Intense Moisture VCO Shampoo. Atong tan-awon ang videos ug ato dayong i-analyze nganong adunay cosmetic bias ang gipakita sa duha ka commercials. Ready? Okay, here is the video. Ano na nga ang pangalan niya? Sofia Bianca po. Pakitanggal ang belo.
No camera tricks were used in this commercial. Just BioLink VCO 5-minute hot oil for intense moisture, now also in shampoo. Mula sa Splash. And we have the last type of bias. We call this linguistic bias. Everybody say, linguistic bias. Words can impact race or ethnicity, gender, accents, age, disability or ability, and sexual orientation. Example, words such as forefathers, mankind, and businessman serve to deny the contributions or even the existence of females. So, mga words like forefathers, di ba? Mag-refer man na sa atong mga katigulangan, atong mga ancestors. Pero ang anong fathers raman? How about ang atong mga ancestors nga mga babae? Wala may word nga foremothers, di ba? Then mankind. Mankind refers generally sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Pero nganong mankind man? How about the women? Wala may word nga womenkind. Mankind raman. Another example is businessman. Bahala og babae ang tawag businessman. So kana siya class example sa linguistic bias. For example, maingon tag chairman. Ang proper ana para walay bias is chairperson. Kaya ang chairperson mag-refer sa pwede babae, pwede lalaki. Kaya sa chairman ra nga lalaki ra gyud. Kay ngano ang mga babae dili pwede mag-lead, dili pwede mag-leaders ang mga babae. Diba? That's a linguistic bias. Another example is this commercial from LBC on 2009, which is called Spelling Bee. Giban ni siya nga commercial sa TV kay nasuko da ni class ang DepEd kay lahi ang spelling nga gihatag sa mga bata. Murag nag-promote kintahay siya nga okay ra nga wrong ang spelling sa mga estudyante. So let's watch the video para makita ninyo ang example sa linguistic bias. Spell affordable. Affordable. LBC. Tama! Basta abot kayang pera padala, dito ka na sa madaling espelingin. LBC. Spell instant. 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 LBC. Tama! Basta instant pera padala, dito ka na sa madaling espelingin. LBC. Spell remittance. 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 Capital. LBC. Remittance. Tumpak! Basta pera padala, sa hari ka na. LBC. Mabilis, abot kaya, at convenient magpadala ng pera. Dahil nationwide ang network, easy pa mag-transact. Dito ka na sa madaling espelingin. LBC. So you have just watched the samples of biases sa mga commercials. Nabalikan nato ang commercial ni Denise Laurel for Pantene shampoo. Now let's analyze. Is the text biased? Biased ba ang text? Nag-show ba og biases ang commercial? Okay, let's check. So we have the 7 types of bias sa ibabaw sa atong table, and we have identified 4 types of biases nga present in one commercial. So first, invisibility. Unsag itong invisibility? Atong gi-isolate ang truth, gi-isolate nato ang usa ka grupo or usa ka idea from the real world. So the line wherein Denise says, sayang daw ako because I am a single mother. Kasagara sa mga stories nga atong mga basa o sa mga text, mga movies, talagsara na class nga nag-feature og single mothers. Karon na lang na nga panahon
baguhay lang nga gihitagaan na og emphasis ang single mothers as detrimental groups in our society. Then stereotyping. So Denise on the commercial, she said, shame that there is still double standard. Unsa man ang double standard? If a guy gets a girl pregnant, he's right and it's natural. Kung ang lalaki makaburo sa babae, okay ra kay lalaki man siya. Pero, if a girl gets pregnant, malandi siya. Kung ang babae maoy na burusan, uwagan. Muna ang stereotyping, double standard. Kingano, na-create ang baby nga ang babae ra, di ba sila manduha ang nagbuhat dana, pero nganong mas ayup man tan-awon ang babae kumpara sa lalaki. So that's stereotyping. Another is selectivity. Being a single mom and parent give me purpose. How about ang mga single dads? O naman tay single moms nga mooy nagbuhi sa iyang anak. How about ang katong single dad nga ang papa nga single nga maumpoy nagpadako sa iyahang anak? That's selectivity. And another, as an actress, I've never been happiest. So, actresses lang ba ang single moms? Naman po'y single moms in all walks of life. Na ay single mom nga professionals. Na ay single mom nga estudyante pa. So, daghan, klase-klase. And diri sa commercial, gi-emphasize ang iyang pagka-actress o pagka-single mom at the same time. And then, we have linguistic bias. Words ang gigamit para matwist ang truth, para maipakita nga naay gipaboran o gipihig. Like, sayang, I don't think so. Can you whip it? I did. Unsa may connection sa can you whip it on being a single mother? So, naa siya connection sa commercial. Kaya ang commercial nagkumbinse sa mga viewers nga magamit og Pantene shampoo. So, kung atong i-analyze class ang commercial, ang single mothers magamit og Pantene. So, murag ingana ang dating, di ba? And that's reality kay kasagara class sa commercials nga makita nato sa TV, madungog nato sa radio, makita nato sa internet, sa YouTube, apil ng mga posters nga naa diha sa mga tindahan o sa mga kalsada. Nagpakita gina sila class og biases. Na ganay pabor-pabor. Nganuman, ilang man gi-endorse, ilang man gi-promote ang ilang baligya nga produkto. So I hope from this lesson, mas keen na mo mutanaw sa mga advertisements ha. Mas mo analyze na mo og magamit nato ang atong critical thinking. Kung insakto ba na ang gipakita sa mga commercials, tinuod ba na ang nabasa nako sa text, insakto ba nang nakita nako sa mga posters og advertisements nga naa sa mga tindahan. So before we believe on anything, let's think. Naabay bias ani? Fair ba ni siya? Tinuod ba ni siya? Before ta muhatag sa atong opinion. Atong likayan class ang biases and prejudice. Okay, let's practice. Kung nasabtan bagid nato ang atong lesson on the types of biases. Let's have this text entitled Summer. Summer na ba ta karon? Yes, hapit na gid kaayo ang summer. So let's read all together. Read with me. Let's start. I think that calling this summer hot would be an incredible understatement. It has in fact been quite unbearable, with the heat driving everyone indoor and some even collapsing and a few dying from the sweltering and dizzying temperatures. Tungod kuno sa kainit sa summer, dili kuno halos makaya sa mga tao na arap sulod sa ilang mga balay, indoor, ug ang uban kuno class nag-collapse, nakuyapan, ug ang uban gani daw class namatay from the sweltering and dizzying temperatures sa makasunog ug makalipong nga kainit sa panahon. It truly comes as a welcome relief for many that the rains have begun to quench our parched population. So dako nga pasalamat sa mga tao kay niabot na ang mga ulan nga nagpabugnaw sa
pagod na nga population, parched. Grabe no, napagod good. As everyone knows, water is the most important commodity in life. Pinaka-importante nga need sa tao ang water. Our own bodies, ang atong kaugalingong lawas, are made up of 80% of water. We can all live without so many things. Mabuhi ta nga wala ang uban nga mga butang like electricity, internet, mabuhi ba mo og walay internet? And even food for a few days. But we won't last without water. So tubig daw class ang pinaka-importante para mabuhi ta. Now let's check if naabay bias ang kaning text. So bias ang text. Nag-show siya og bias, but what type of bias is evident in the text? So let's have these lines. I think that calling this summer hot would be an incredible understatement. Sweltering and dizzying temperatures. Rains have begun to quench our parched population. So unsa man ni siya nga klase sa bias? A. Linguistic bias, B. Stereotype, or C. Fragmentation. Pakisulat sa inyong notebook ang letter sa inyong answer. The correct answer is linguistic bias. Ganong linguistic bias man? Tungod ani nga mga words like incredible understatement, sweltering and dizzying temperatures, o quench our parched population. Tungod ani class nga mga words na gamit og linguistic bias. Ngano man? For example, kaning incredible understatement, gi-emphasize niya nga grabe gid kuno kaayo kabalik-balik na ang mag-ingon nga hot ang summer. And then we have sweltering and dizzying temperatures para i-describe ang kainit na gamit og words nga sweltering ug dizzying, makalipong. And then quench our parched population. Kita nga mga tao na quench daw ang atong thirst, na quench ang kainit tungod sa rain. So because of those words, the text shows linguistic bias. Correct ba ang inyong mga answer? Taas kamot B kung kinsay correct nga answer. Okay. Very good. And let's now proceed to your performance task number 4. Mauni ang last ninyo nga performance task for the second quarter. So the instruction is first, you are going to read this text. Okay, let's read all together. Most parents tell their children that engaging in romantic relationships can ruin their studies. Kasagaran sa mga ginikanan, nag-ingon sa ilang mga anak nga ang pakigrelasyon, ang pag-uyab-uyab, makaguba sa pag-eskwela. As for me, according sa author, based on my experience, base sa iyang naagian, being in a relationship provides inspiration to graduate. Ang pag-uyab-uyab, makahatag og inspirasyon para mo graduate. The feelings of excitement, love, and motivation, ang mga pagbati daw class nga ma-excited siya, nga nahigugma, og na-motivate. Nagtuo siya class that it is okay to be in relationships while studying. Nga okay ra sa iya, nga naay uyab, kamulo og eskwela. So, the instruction, part 1. After reading the short text, you are going to fill in the bias checklist. So, inyo ning kopyahon sa bond paper, ang kaniato ang chart, ug inyo dayong i-check kung aduna ba nag-exist ang biases based sa text nga inyong nabasa. For example, types of biases, number 1 is invisibility. Naabay invisibility bias nga nakita sa text? If your answer is yes, kung yes imong answer, unsa man siya nga klase nga invisibility? Is it high? Taas kaayo, obvious kaayo? Or moderate naa? Pero dili kaayo as in naka-emphasize? Or low, naa pero gamay ra? Or none, wala diha? So the same with stereotyping taman sa linguistic bias. Inyong i-check dire kung
aduna ba o kung naa manggaling unsa nga level sa bias ang makita sa text. So inyo ning checkan dire. Now, remember kung mag-check ganita class, kada type of bias isa lang ang checkan ha. Dili pwede duha, dili pwede tulo, dili pwede checkan tanan. Isa ra ang checkan based on your analysis. That's part 1. And then part 2, what is your reaction to the text that you have just read? Do you agree or disagree? Unsa ang inyong reaksyon sa katong text about having romantic relationships? Agree ba mo or disagree? Write a 3-paragraph persuasive essay with at least 15 sentences. So, ang inyong reaction, inyong ipahayag pinaagi sa pagsuwat sa tulo ka paragraphs nga persuasive essay. Persuasive meaning inyong ikumbinsi ang readers nga motuo sa inyong opinion. So maghatag mo og stand whether you agree or disagree, then you give your reasons para makumbinsi ang readers nga insakto ang inyong idea. It's stated here that you have to have at least 15 sentences. Pinakamubo ang 15 ka mga pangungusap, 15 ka sentences in your text. So here are the guide questions. For paragraph 1, what is the text all about? Unsa man to about ang text? Unsa ang iyang giingon? Does it show biases? Nagpakita ba class og biases? Kung naa, unsa nga type of biases does the text have? So kaning paragraph 1, magbase mo ani sa inyong part 1 nga answer sa katong bias chart. Kung unsa dito ang inyong gi-checkan, mo pud inyong i-answer dire sa what type of biases does the text have. And then paragraph 2, what is your reaction to the text? Do you agree or disagree? Uyon ba mo or supak ba mo sa mensahe nga naa dato sa text? Kung agree mo or disagree, provide a clear explanation. Paghatag og klaro nga eksplanasyon nganong agree or disagree ang inyong answer. And lastly, for paragraph 3, what advice can you give to your fellow learners? So kung ni-agree mo or disagree sa paragraph 2, isumpay din ana sa paragraph 3, unsa man nga advice, unsa nga tambag ang mahatag dinyo sa inyong mga fellow learners with regards to engaging in romantic relationships. And then, please provide a clear explanation. Paghatag dayon og insakto nga explanation nga mag-support sa imuhang advice or tambag sa imong fellow learners. And please be guided for the rubric for your essay. Mauni ang atong basihan sa inyong grado sa performance task number 4. So we have the criteria: focus or content, then persuasive techniques used, development or organization of ideas, clarity of ideas, emphasis, language mechanics, and convention. So mauni ang basis sa paggrado sa inyong performance task number 4. And that ends our lesson for today. Nahuman na gyud ang atong discussion sa Module 8. I hope nasabtan ninyo class ang atong lesson. If aduna mo'y mga pangutana or naamoy part nga nalibog mo or wala kaayo mo nakasabot, please feel free to message me through my Facebook and Messenger account, Hilrem L. Bayukot. And if you would like to review the video, gusto ninyo tan-awon o turo ang video, or kung gusto ninyo ni i-share nga video sa inyong mga friends nga maupo ni ang ilang lesson para mas makasabot sila, please visit and subscribe to my YouTube channel, Hilrem Bayukot. Keep safe everyone, amping takpirme. I'll see you again next time sa atong sunod nga video lesson. God bless and goodbye.